Hello guys, good day. Karon na manghawa mo pud sa itong okra. Darat ang okra guys. Daghan akong na kuan ani naka-harvest. Nagguwang na baligduhan ni sa kapunuan. Kuan ako ani guys. Na ako'y pagguwangon ani. Pagguwang ko usa ka bunga kay para himuon akong similya kay ako ibalin og lain pong tananan para makautan po ta ba daghan tong mautan basi hindi po makabaligya ta. Wala to ato ang kalingawan guys. Bila wala tay buhaton o Sabado o Domingo. Tanom-tanom na to kay mao man to nga tong kalingawan ato sang hilig. Nung doawan na to ang mga ubang tanom diri guys. Itong sili guys. Sili. Itong kamuti. Lugbati. Lain na itong sili diri guys. So, dagan na kay bunga o bulak eh. Gamit kini pang sausawan. Dagan kay bunga. Labi na karon na giuwan. Itong kamunggay. Itong daawan na to ang mga tanom. Laing kamunggay. Ito ang payas. Madaghan na rin kamunggay diri guys. Itong gabi dagko na guys. Gabi eh. Tinatambuka. Punuan ay. Pabor ni diri guys kay bahaan ni diri di mapundong tubig diring dapita. Mao ni pabor sa gabi kanang tulubigan. Kapay daghan kasunahan. Maka katabang-tabang ni guys. Makautan na gid ani. Daghan pa kay hawanan nan diri. Guys. Bye.